So mga pila na ka Saturdays ang nilabay, nagka-chance ko no nga magawa sa The Feast para matanaw personally unsa kadaghan ug unsa kataas dining linya sa The Feast before magsugod. And kung apil ka no dire sa akong na-videohan, mga ikog pasaylo kung wala ko nakaduol o wala ta nagatinagdanay kay kasabot pag ko nga uban kay murag nakuyawan nga naalay niduol kalit para mag-video. Sumning video dire. Pero bitaw ate kuya ilag daw tang hununa di ko kawatan di ko tulisan igo ra taon kong nag-video sa imong atubangan and murag taas gining linyahan no. So dali di na lang kay ko magsigstorya kuyugi na lang ko ato ning tan-awon kung asa gini kutob ug unsa gini kataas ang linya. Enjoy, God bless. So during dapita no makita nimo nga nakagawas na ta actually sa cinema nga area ug atong tanawon taas pagid gyapon ang linya layo pas kahumanan. Ni si Jane dito siya gustorihan na midiri kadali di gatuo kog mo na ni ang end sa line pero taod-taod nagkapaabot lang mi gamay mas nitaas pagid siya. So gikan sa cinema nga area, naabot gid diri sa may Toy Kingdom sa tunga-tunga na gid sa Asam. Thank you so much for watching. Join us next time.